Hey guys, manjumantag nyo tanan. Sabi ko sa mga guys kay tanan po kahoy. Nagbaldi kay. Ano siya bubo. Kaya ko stabay yan. Hindi kamang tanam ang bubuan lajon. Manakog tanam guys. Pito ka bukang kita tanam. Diyan kita tanam guys. 1 2 3 4 5 6 7 ito guys. Balikin siya na ni kabukang kita nam guys. Yes, kabantong guys naging simana. Lihat guys kayak itu nah. A few moments later. Aslum. Mau nintan dari. Nak dari tanau nak. Syos. Aslum. Naung. Aslum. Isus. First taste of lemon ni Precious. Dali na nak, dali na. Dali na. Oops. Oops. Ala. Guba mo na. Agnaw. Asluman, di asluman man. Di asluman. Ito tang gamay-gamay kang gihiwa. Ana Antipas Bildanillo. Oh, si Manang Anan. Walay sumanang. Wa may kasumanang. Kay wa Diha, na wa bulang hoy. Masige mo na kay suman diha. Wag internet. Syos. Wa. Lami na. Lami na. Nay mahug na ni. Nay ko ano sa mahug. Hindi kang illegal. Itabas man tanay nga na. Kano makawiran ni Iza. Pero sa gabi, bas biyabas nga isang gingana. Syos. Ikuan sa igo. O, ito nga kayo ng mawiran. Arm. Agnaw. Og muso ko lagaslam nak liwat jigang nanay nak hilik mo gagaslam tus lagasin. Mutus lag agasin nak. Nabali man na. Dari kuan sa liso. Ay sus. Lami na Precious. Precious. Lami na Precious. Precious, lami na. Nawag signal lagi. Ha? Ha?
Yung sa tunga mo. Hupya, manipakwan. Hupya, manipak. Unang tilaw ni Precious og lemon. Hige na nak. Hige na. Gracias ko no. Hige na. Gracias, ang sisigawid. Kamot ko Hige na. Hige na nak. Hige na. Hige na. Tilap na. Da. Nalubat na mo. The next day. Pagaw? Hi guys, hello world. Madyong oras, madyong buntag Pilipinas. Domingo deron guys. Das nanay, si Precious ang manggipa tilaw og lemon. Una ni jang tilaw og lemon. Masamot ka aslang magnaong. Siguro, isis nyo. Wala sa ringkuan ka, das naman man. Tagtagaw ka na, Precious. Nawa ka mong led. Di aglula ni Precious. Aglula ni Precious. Nak, imo na magikamot-kamot nak. Nangatangtang na ijang liso nak. Aw, unod nak. Tilapi be. Bait na lagi. Isis. Pagali makatilap ng ngisam na magnaong. Agbaho man. Nagigay tayo na. Amo gani abtik ning ingkib. Tagtagaw. Di lang dakiyas liman man. Hello, Mami Ninay. Mami Ninay, kaon ako limon. Nayahong buhok isa ka puryot, gibanganan, kaya rumutag-as ang buhok, mubaga. Tatay! Pugha o kahoy si tatay. Ewan na pa isugnod. Natuwa pag eh. Nasa mo na tayo imo nang ibaligja? Tagatos na po kabuok. Humo kinunabuga ano? Kahit po. Manakabugha guys. Meron ka ng patay na nga kahoy. Pili-pili siya guys. Ya, karang uban na rin ng nangka itong salindes nga agi. Kaya pag usada, muhimo ng taparan. Naman pa ibuko. Akari guys, mo rin Jimilina. Buhi-buhi pa mag Jimilina day guys. Agilang buhi pa na. Ag-uban. Patay na pero kuhan pa sa basa pag tunga. Dari buwan din siya. Sa katapok. Akan ni mo nig una guys nga mahugani. To mahugani nga arang kuha na ba? Patay na kadyo. Ora nag subok. Kuha na lagi sugnod. Kare mo rin tungtong atos. Abuhan guys. Dia ada mis munisipyo guys kay Vidlo Sopaw kay Palitog Bagas. Ano Alicia Primary Care Facility. Nagitim guys. Land Bank DBP. Ito Sopaw guys. Moray munisipyo sa Alicia guys ya. Video ko na pa ko sa video anis munisipyo. Biyora ba ko na gabi kay may mga suga-suga. Kato guys, to multiplesyuhan ng blue color.
Kani mo ni plaza sa munisipyo. Kanada guys, housing. Highway na pa na siya. Padaw nga tog Progreso, Kabatang. Laris bukid guys, mabuhi ka na rin makakaan kag na libre basta kugihan laman jud ka mangita o din ang bayabas oh. So una guys, pabayloan nila magpapil sa eskwelahan. Sus agway mga tanom, bayloan nin po nilang papel. Praise from the backyard. Taghan ka adyo o kinsay ganahan diha, ngarilaman mo. Taon. Wow, ukaan sa butbot. Ukaan ang butbot. Tala. Ang butbot usahay sa lubi, usahay sa tao. Butbot Kalan ka usahay sa butbot? lubi, usahay sa tao. Kaon kag butbut sa lubi? Butbot kasagaran sa lubi, usahay pud tao. Kaon na. Kaon. Kaya Nanay ingkit be? Kaon. Ungitin na nebe. Ungit na nebe. Ungit na nebe. Tita Yana di ah. Tita Yana. Amandes lulupan soy nay. Si pangita na ng haaba karon gibutang. Na mga kalakaw bansoy. Precious. Dito yan. Ano sa mo balik og Manila tiyo Pau? Di pa dahil. precious. Di. Ano sa mo balik og Manila tiyo Pau? Ina precious di kaya ako imutapad ni Nanay Lita. Ungay. Ano sa mo balik Nay, og si Manila precious tiyo imong Pau? idog Di unta pa nay. dahil. Di pa may balik. Dai pamino sa day. Nay, si precious imong idog unta nay. Di ko nay. Ang idol na pa na kay lami yun. Alala. Dako na bitaw ka day dagan na ka. Dug pa day kang nanay. Nag-imo, sa Ha? kutsan. Uglay na kag-imo lang man. Nadong naman ang naparong. Nga nang ana pa na naparong. Si tatay la paruhon nay. Wala. Wala. Na. Susing bagtak na mo na. Nay la paruhon nagnaong ni nag-ari nay. Dai kato ta ala pro ha. Ilik mo ng sublay. Dai La paruhon latos ka. nagnaong ni luludon og Kanito si kusog Kuno. nay. Si Precious natin. Si Precious La paruhon na imong naong luludon ron. Mapay pagdudan. Mapay pagdudan. Ginoo. Kan-ana po ba? Ara, halina. Betul, bubus na na ihas. Nabong nirabas sa kamuti. Mahilam na nun. Nakisulat tatay. Ang sabi yung story lang. Story lang. Ang sabi yung story. Ay, zaman. Tilo. Ang sabi yung story lang. Ding, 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 ding. Sayaw na. Sayaw. Asa may katubo na? Ha? Tug na lang. Tug na lagi. Tug na. Kay, mas nibi na kapin. Ito ko. Natog na ka? Ha? Matata. Kanta na. Pakanta na siya. Pakanta ko no. Oh, Kanta ba? Tay. Kanta? Kanta ko na lagi. Sige panglingap-ngap. Sinindi mo yan. Sabi lagi kabuhi ka? Ano? Ito dyan natin. Kabuhi ka Precious? Katulog ko na dyan na. Naman katulog. Hindi na suso. Ang katugog di kasus unon, pero kasus unon mahilak masi eh. Ituk. Ang tanin jog pan sa bukid nga naisubok.
Langhoy karon Parisan po do, glatik. Dinang kay magsuma na pagkunda. Suma na po din karon din ang agnek. Anja suma na po. Grabe di ka dyan. Siya arong di ka dyan manambok. Ay dapat ginamos Asa mo? Pili naman mo. Mag-ibot ko. Mga ano sila glatik guys. Mali sa bulanghoy. Ginamos. Kasi precious food mo, apil lang mo, ginamos ato. I-focus sa Sa paw. Nay, nakabilin ko. Latik mo pulang mo. Nay, ba? Kanang latik ka guys, duha na ko lang ni kabuan. Wa pa nadaot kay. Lalo, naman precious. Naglaway-laway man. Isa pang last birthday. Bertingali. Di, Dennis. Adi na birthday. Just kato lang day kulo. Sa kalawan ay. Sweet. One. Huibis. Di ara magog kuno. Among pagod ang kwan. Kasi nagkatik na ni. Okay si nag Si Ali na birthday. Si Ali. sinugay ni. Ako, ano kita kanina. Ata guys. Ako din na Lipaw. birthday. Butay si Precious Pamela. Ata sa precious ra. Yun kay ginamos. Kaman ron. Ginamos ko, araman mo, pagwa ginamos, araman mo ka. Tagbay, kitang putagbay.